Wala madayon kaginihang buntag ang nakatakdang arraignment sa kaso batok sa 5 kasuspitsadong individual nga nagatubang og kasong robbery in public place nga nahitabo dito sa Osami City niadtong bag-ong tuig. Kini human dunay ginikanan nga may pasibaw nga minor de edad ang ilang anak nga usa sa mga suspects. Gitakdaon ta kaginihang buntag ang arraignment og pre-trial conference sa mahong kaso. Tungod sa bag-ong katikaran gipostpone kini og nangayo si Municipal Trial Court in Cities Branch 2 Acting Presiding Judge Arnel Rempilio og kopya sa birth certificate sa nagpadayag nga minor de edad ang ilang anak. Ang 5 ka individual gipasakahan og kasong robbery in public place human sa nitabong kawat sa duha ka jewelry shops og automated teller machine nga nahitabo sulod mismo sa Gaizano, Osami City niadtong bag-ong tuig. Gidala na ang mga suspect sa korte kaganihang buntag og nailang si alias Al, alias Joel, alias Abet, alias Bray ug alias Ram. Ang pagdala sa mga suspect dito sa korte subay sa mando ni Judge Rempilio niadtong Enero 10 og tinuod man niabot sa korte ang mga suspitsado alas 9 kaganihang buntag. 7 ka individual ang may pasaka og kaso batok sa mga suspects human nila gilimas ang duha ka jewelry shops o gidala ang mga kwarta sa ATM machine. Ang kasong robbery in public place dunay docket number nga criminal case number 11270 og sa MTCC kini mitugpa. Ang kasong robbery in public place dunay silot nga 6 ka tuig kung pananglitan makita sa korte nga sad-an ang mga suspects. Sa pagkakaron, wala pa mahibali kung kanusa ang sunod nga bista sa kaso tungod sa naisgutang issue. Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe!